Lord, before tama sugod mga igsoon, let us pray mga igsoon. Na atong i-welcome ang Holy Spirit, mag-uban siya nato kanunay, O Lord. O Heavenly Father, salamat O Lord God, karong pahapunon Ginoo, ani ako ni Ginoo karong pahapunon Ginoo karong kurasa. Nagadayi di mo O Lord God. O hallelujah O Lord God, ikaw lamang ang pangayan, ipataas Ginoo, wala tayo lain O Lord Jesus. Ikaw lamang Ginoo. Salamat Ginoo sa matag oras, matag minuto nga imong gihatag sa among kinabuhi O Lord God. Kami karon Ginoo nakaari O Lord Jesus sa invitation O Lord Jesus. Imo kami gigiyahan diri tanan O Lord God. Tanan imong mga anak O Lord God, tanan katawhan O Lord Jesus. Imo gimaaring sa balay
Ikaw lang mga amoy mataas, sino? Wala nila ito. Magdali kita sa pagbuhay niyo. Ayaw, ikaw ang angkat kita. Dokto, si Mayo. Hallelujah, Lord Jesus. Lain yung gabi mo. Yes, that's God. Ayaw ka lang kinabuhi, oh Lord Jesus.
Thank you.
May hapon sa tanan. Mura magwalay. May hapon sa tanan. Ano ba? Mura ka mga... Huwag na bitaw pa na kung ganina, no? Today is the day that the Lord has made, and
Malipayon ba ang tanan nga kita nagatapok na pud. Ako happy ko kay nanak na si Cholo na akong manghod and na atong usa ka igsuon ko diri nga bidugay na pud no apan igsuon gyapon kay magdinasigay man jud ka no follow up kumusta no and happy sad ko si Sister Nastasia kay naigdala no. Yeah, welcome na doon. Si pangalan mo sis? Ha? Wendy. Welcome, Wendy. So, welcome sa Elder Cebu South, no? So, ating magsimpangan si Sister Nastasia and you're more welcome here, no? So, feel at home lang, no? Kay kita tanan diri mga anak sa Ginoo o tanang mga anak sa Ginoo kay mabuutan na o kanang hospitable ba nya mga smiling o mga joker na sama ni dili maulawon no. So speaking of dili maulawon no, ako ihatag karon ang ingayon sa mga kadaugan pinaagi sa atong mga testimonya sa kinabuhi. Si kinsa may mga naay mga testimony bina no nga testimony nga makapantasi. Kanang mga testimony nga maka-set fire sa kasing-kasing ba nga ang mga uban nga nagaluya sa pagsimba ba nga makuan ba ma-exhort na to ba nga ng mga badasing na to kung sa may mga kadaugan kung sa may mga nahay kadaugan din na see? Amen. Emergency? Ay pinuntung ko ala ako pinuntung ko ha? Di ba pula na Abi ko na Jud. Basta aslo nga naigibuhat ang Ginoo sa to ato ginay padayag. Diba? Dili na itagtago kay para uban no bless pud anak. Sige. Baka na to si sinapulan mo na ako ha. May ngudto. Mayong hapon sa tanan, mga igsoon ko diha ni Kristo. Amen. Pwede na. Atong Merkulis, nag-feeding me kay kuwan na sa akong anak scholar. Every Wednesday, nami feeding. Kaya kung dili ko mo attend every Wednesday, takta ko ng siya na. Pero, kining active ta, sige bigat attend. Motong, pag humana mo feeding, nangaon may paniudto. Kami ni Salima, ni Ate Joy. Eh, pag ang motor na ako, ato man siya sa shortcut. Nga naman tayo highway. Nya kay, tuwa man dito ang dakop sa shortcut. Motong, sus, nadakpan dyan ko, may ganit kay, nakoy uyab pulis. Joke ha. Nakoy kaila. Kay katong mga pulis day nanakop sa flyover sa Tabono. Mao po dito mga pulisa nga nasa Manangan nga tagabantay sa mga sa mga butang anak. Nya mo tong pero perti pangurong na ako oy. Kay basin og makuha na kong motor ma-impound. Nya kay ako naman silang gianaan sa kilay na darama. Mutong, niya siya nga. Uy ma'am, taga mo naman, day ka. Mutong niya ko nga, nag-sir niya. Oh, ha? O lagi hindi, okay, gibuhian ko. Niya ako man, niya naman ang pulis nga, taga mo naman, day ka. Mutong niya nasa ko nga, sir, taga mo na nga, bitaw ko niya. Niya, usap pinaan mo diharon. Ko, nakoy motor sir, pero wakoy license. Asa yung motor na to dito sa Daplin. Isang sama kong sahod sa unita, di naman ko kasol kay daghan namang nanugsol kay katuko wala yung mga license. Motong, sa motor nana lang dapat sa kasada kay pwede na yung nahanang motor dire. Motong. Ingon ako sa kapulis nga, doon na tong ilang dako-dako. Motong niya to ko sa dako-dako. Ako sa gikidhakan, ana sa nako. Dinara siya nga. Tago na nga day ka, kay kaila ilado naman ko diha kay naman lagi sila diha magsigi sa nay kalsada bitaw mga ugon. Nya mo to ko nga. Niya na siya nga. Sige ka na. Unsa may nani mo din na ko? Wala giya ko lagi. Wala gi ko
Sir, ang motor na papel, pero ang nagda, wala. Motor niya naman ang pulis nga. Sige, kanang taga-talisay man ka niya, taga-ilar ko ka na mo. Sibat na ditso. Motong sibat ko. Pero grabe, pangurog na ko Akong break, di na ko dapat na ko nangurog lagi ko. Kay kung baan ko, kay kasapa akong join ba, Kay, ginabi ako maayaw na sige drive mo, drive yun. Motong, taloy sa Ginoo, wadyo ko pasagdi, wala makuha na mong motor, o nagpasalamat ko sa Ginoo kay namin sa CD na ko sa akong giliran. O, mara to. So, maayo yun ang Ginoo, no? So, although na circumstance, no? Na pulpa-pulpaan ta ba? Oh, suwayan ka itong mamakak bakag di. May ganin itugan ka sa Ginoo. Oh, diba? So, sometimes, no? Para likay tag-unan na sa usahay, umuwat yun ta sa mo-follow kita sa sakto. Diba? Kaya, lisod man kayo kanang ubuhat na sa dili sakto, yan ay may tabo na ito nga konsekwensaan ng atong ibuhat, basta niya atong yung Lord na hindi alaw manini mo. Nanitabo na po nga nung ibuhan. So, basta niya ang balik ana nga, ma-blame na noon na ito ang Ginoo, no? So, buhay mo niya Ginoo, pumalay ko pa niyo nga, isa may nag-imo niyo mag-drive nga, di ba? So, ato, next time, kung siya'y sakto, ato lang sa na-practice. Follow with the and abide with the rules. No, bisag ako sa tusahay katong pagsugod na ko na e-bike. Kulbaan man ko. Pero ako yung isugat ang mga enforcer. Bisulayin ako kay kung madakpan ako kay ako lang sa ihatag. O ako man yung kanang isulti ba nga ipalit man pero wala mo kong kabaw. Wala mo ko kabaw na abadyoy pwede ko siya mudagan. So ano isa Ginoo pwede raman. Niluyuhan pa ko pulis po nato nga patrol. Na nausay-usay na ako nagsunod sa ko, yung usay na yung mga enforcer, wala pag di ko check. No, so okay na di ay, so pwede na di ay. No? Pero as long kay bawta nga part sa balao, so we make sure na muabay po ta. No? Kay obedience po na dire man sa leaders po dire na naghatag ng mga balaod sa ato ang kanasuran. No? Obedience po sa ato mga head. No? O ni itawag sa obey ka na. Obey sa set example ba? How obedience we are. Okay, so salamat sa Ginoo. Una pa nato karon kauban si Ate Mary Jean, no? Kung sa una lang to. Ito, mahay kayong Ginoo. No? Praise God. So kinsa pa yung mga anak ay kadaugan din na? Sisis Glomelit ka ha? Okay, parang naamok, di ba? Naamok, kaya ang pakpakan si sa kadagang adlaw ay buhat ang ginunaan din na, di ba? Mga anak sa Ginoo dili ginawa awas sa medyo kapila na kansuki na niya na dito. Okay, balik pa rin. Sa una mangurog pa ni siya na restobaran, anak pang makay. Wala na yo. Grabe sir, parang ipako. Ito, joke lang. Kaya nakita pa, bro, come ha? Sige, magpakan ako. So, pinay ko ng Diyos. Amen. Mga puta sa kawang mga sa pagkakaligo. Mga pulang halat sa ato ang ligo. So, ato, pinata sa pag-istilulo. Kung sa pag-istilulo kita niya sa namin. So ako po, sa aking busy ko kayo po sa akong trabaho. Gawa na ako dito ng trabaho. Ano sa mga sila na po yung timang sa kaluan. Ito yung mga video, wala yung mga dumato. Ano sa mga ikuan? Sunod sa lumin sa nag-isa, bro. Ito na na-expect sa anniversary. So, pasalamaton niya punta rin. Pasalamaton niya po. Bisan nyo yung sa akong kabisi, ma-accommodate nila ako mga akong time. Ano yung sa team. Dito kita mo sa sinitirin naglugong sa bisa. Kato ako ang siningan sa mga kumakay.
Masan isa ko na po to, lugo na po. Kita ko dito. Na okay naman, ang kailangan ko ako man, so wala kami ko sa kansa. So, salamat kayo sa Ginoo na hindi kita nakasal ka karoon. Karang magpasalamat ako. Amin. Nakatay makayag. So, dalay po kayo. No, so mayong Ginoo, remind lang gyapon sa kapila na naton yung gibalik-balik naa o wala sa kasakit man o kalipay atong daygon ng Ginoo, atong pasalamatan, no? O atong dili na nato kalimtan. No? Testimony, ginaulo. Mo testimony ka? Sis? Sige na. Yay! Baka nato si Flory. Hi! Hello! Ito may hapon. Ano na ito sa wala ko. For day, ay for 1 month day. na oy. 1 month, 2 months na, oy. Most lupis. Hapon. Sige na, di ko balik-balik natin. Ano pa ito na kayo? Ang gabi, dalakan kami scholars at Kabaw din ko, makabaw ka. Taga-chat mo. Batahan. Dili lang sa day. Ikot po ato. Pero, pinauman naman to. So, salamat kayo sa Ginoo kay tagaan ito niya. Kanang transfer. Sila ang gabi. Okay na din mo. Dalawa buwan. Hiningan ako sa church. Pero tepet na kami ngawon. Ay, sige. Mga to, salamat. Oh, ay! Ano ba yung Facebook ko pa? Si Cholo sa di ay congrats. Fernandina, ano ba? Mang, bunyagan. Ako, Dili, ang hirap dili, ko. dili. Uy, galing bro. Okay, so napabay ko ako na ako'y pasalamat lang po sa Ginoo sa kinabuhi ni Sis Nastasia, no? No, even nga ako mulasig jud ko sa igsuon na to, no? Sa personal bitaw ko mga chat na kabawa na si Brother Walter, o si Mary Jean, si Sarah lang yun usahay dili online, no? Sa akong mangod tanan inyo amo mong na siyang task, no? Dili lang ingon niya task good nga para lang mabuhat na to ang say angay na tong buhaton simbahan, no? It just mean we care for your souls of you. We care for each one of you, no? Dili man na ingon nga nangalagad lang niya para lang mabuhat ang among task, no? Usa ta sa gitagaan sa ingini nga human sa Ginoo, no? Dili nato undamon ang panagtibong o ang fellowship ba, no? Sama sa gingon lagi nga kung itatanan baga na ating nga magbaga gyud ta, magkayo magkalisod, magkayo gyud ta sa init. Apan buhaon na nimo usa ka baga ug imo nang ibutang sa daplin, mapawa gyud na siya, no? Mawala ang iyang kainit, no? So as kaya na to nga natay mga friends or kanang mga naa na to sa friend na to social media, pag dinasigay ta, panangitan ako dili ko ka-chat sa isa ninyo, kamo maka-chat man mo sa lain natong mga igsuon. Pwede ninyo tasikot, uy simba taron na. No, so at least dili lang unta kami sad ni pastora magsigi. Dasig kaninyo, no? Ato sa i-practice ang ingana na pag-follow up, no? Pag-check sa matapusa, tawagan niya ka ng kumusta ay ba? Kumusta? Okay lang ba ka? Sinakay problema. Kung may problema, isa may katabang na mo. No, ayaw lang ang kwarta. Pag hindi ko kaya na ito sa kwarta, atong tabangan.
Diba? Kung dili man na nato may bawal, dili kita mag-communicate. And usa ko happy ko that gitinood yun misis no nga nag-invite siya sa iyang kauban mo sa trabaho yun. No? Kung sa relation, wala ka ng nai relasyon, gagaw ba ron, gusto ko na wala na. No? No? So, happy sa ko ni Moses nga nakabisita ka and we're praying na masigi na ta. No? Kita kada Sunday, kaya ako ginagyan po sa misis nga ang iyong amo, ang inyong amo musubot. Nung natugtan mo simba gito Domingo, kay wala kong ginagawa sa Ginoo. Labi ng iyang kabubuton na kita makasimba gyud no, makadayeg kaniya makasamba ihatag na niya. Amen. No, so dili na nato dugayon kung wala na yung mga testimony. Atong iandam ang atong kasing-kasing, ang atong mga dunggan, no, ang atong huna-huna, ato na siyang ikalma para pag-andam sa mensahe sa atong Dios. No, pinahagi ni Pastora Nelfa Lopez. So atong pagpaka ng atong Pastora. Praise God. Salamat. Salamat, Paul. Maayong hapon kaninyong tanan. Mas kaginay din pa. Mas gagawin kayo ulag. Maayong hapon, mga igsoon! Praise God. So, nalipay ko, nagkita na punta, no? Dili lang si Paul ang nalipay, kundi ako sad. So, praise God, natay bago, no? Actually, si Wendy nag-istorya mi ganina, gikan siya, nasa church, no, sa Dalagit. Christ is the answer. Christ is the answer. Okay, so since sa trabaho man siya diri siya ni attend. But, no, welcome na po si Wendy. No, praise God. So, mo gyud na, no, every time na magtapok gyud ta, every time na naatay fellowship, no, na every Sunday na ata magtigong ta dinhi, no, naadunay kadaugan, no, ang victory gyud ihatag sa Ginoo. In fact, ako mo testify lang ko gamay, actually wala man akong husband diri kay duha na jud ka Domingo nga nagsige jud kagub-an o sakyanan. So, nag-wonder ko nga ma-timing jud Domingo ba. So last Sunday pagka hindi nadapit sa may Muhon. So, nahog o taxi na lang ipadulong dinhi. So, na yung mga bata, may mga dala. So, gibiyaan ako, ikaw na yung bahala dala. Di ko makatabang mo kay kuan na ta. Naman tayo obligasyon dali. Kay alas 12 kapi naman to. Yan, napay at kasi kasuhod dali. So, gibiyaan ako. And then, kuan, kanang by the grace of God, naka-anime. So, na kuan siya kanang pagkagabian na libulong naman ko nga wala siya contact, wala siya tawag. Kita kasawa sa naman ta nga buyawan sa tabang asa man akong banda biyaan ra ba nako interior ba to dapit. Diba? So mo na nga naabtan siya alas 10 o kuan ayo ipauli siya po sige makauli man po. So karon gikan sa na ayo to and then tibok si Manasad wala may problema. Wala jud problema. In fact gahapon nami giadto nami gi-concert ba check ay kuan lagi kanang gusto na mo sa dilisa na magdako-dako na pud ba kay since naaman sila si Paul na diri niya kung tika kamay na di ka isulod ba. So naami giadto sa karon sa gahapon sa Puok, i-check na mo. And then, wala dyan problema. Karoon na po. Padung mo siya, padung din na-abirya yun. Yasigog ito ni Mary Jane, ang pujud kay kuan, kanang dili ta maabirya, kay ang demonyo yun mo, kuan yun na siya, mo distract, mo hinder yun na siya ba? So, jud ko nga sa'yo, pero praise God, kay mis makuha na ako sila ako nagsabot na to akong husband, kuha sila si Sarah, silang Mary Jane, para maka alas 2. So, in short, nag-uba man, so wala nang wala nang ma-pick up si Mary Jane.
But praise God, kung ako, nag-ayo na po siya. So, kanang sige ko rebuke ba, dahil angkot ta, rebuke na tuming demonyo yun ba, kanit yung kaaway yun ba, muhinder yun ba, rebuke me in Jesus' name ko. In the name of Jesus, di yung ka makadaog na mo. Maayo ka. In the name of Jesus. So, pero wala man dyan itugot po sa Ginoo na i-purpose po lang gan. Inang ka mo, kasi purpose ang Ginoo nga nung i-allow niya, o gingon dyan ko basi, ilisa na yun na mo. And praise God, i-ampo ninyo mga igsoon by Monday siguro, no? O ugma, mag-meet me sa, mag-meet me sa katong among testingan gahapon, maayo man siya, no? Dako-dako siya kaysa multi-cup, light ace, no? Ipag-pray lang, dili, Jude, nag-pray man sa ko, nga Lord, kaya mo na ba Jude ni isa, dili ta basta-basta mong palit kay kuan ra ba yung kwarta ba? Muna-muna na niya, masayo pag yun pa. So, nag-gayon yung kuan giya sa Ginoo. So, mo to siya nga, basin ugma, no? Praise, ako nang pasalamatan advance. So, ako nang kuan ang dumugog ng maya diha sa atong buhay na Dios. Amen. And dili ko kayo siya second hand siya, dili siya earphone, pero pwede mabutangan ng earphone. At least, ang ako yung purpose ay, Lord, wala kong pilaing wala kong pilaing tinguha na. Namang gani blessing ihatag sa Ginoo para rin sa ministry, para rin sa iyang mga sabuluhan sa Ginoo. Kana amo nang gibuhat kay gusto na ko na iban nga mga kaigsuonan nato nga walay kanang pamasahe, gusto na ko ma-pick up, no? Para lang maka-ari diri sa church. No nya, naapod sila si Paul ikan sa city. No, magamit yun. Pero tayo ko, nagpasalamat ko sa ako ang husband kay supportive yun kaayo siya ba. Ang inong ko, kanang tanan nga, blessing nga ihatag sa Ginoo bisan sa sakyan na dili pa na ato sa Ginoo man na siya. Gamiton yun nato para sa kaymayaan sa Ginoo. Amen? So, mo na nga, kabalong ko nga, ang Ginoo padayon nga naglihok ng ring iglesia. Okay? So, praise God. So, before ko matag sa pulong sa Ginoo, let's all pray. Langitong Amahan, Lord, thank you. Salamat kaayo, Diyos, sa imuhang presensya, Lord. You are sovereign God. You are powerful God. You are good. You are faithful. You are King of kings. And you are Lord of lords. We lift your name, Lord God. Your name, Jesus, is above all names, Lord God. Walay laing Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo, kay imong gidala, ibinhi, Ginoo. Nagkayo sa o Diyos para sa pagsimba diha kanimo, Ginoo. Lord, mo ani imong sugo kanamo. Na dili na mo undangon ang pagtigong nga sama niini, O Diyos. Ang giampo Ginoo nga ang imong grasya Ginoo padayon pagauban kanamo, O Dios. Nga mabuhat gyud namo, Lord. Bisag unsa man nga mga circumstances nga may tagos sa among kinabuhi. Mga babag nga buhaton sa among kaaway, O Dios. Dili gyud siya kadao, Ginoo. Padayon lumi magtigong mag-fellowship, Ginoo. Handol sa imong pagpahalig, O Dios. Salamat, Ginoo, sa mga iyong panglawas nga imong gihatag kanamo, sa strength nga imong gihatag kanamo, O Dios. And Lord, we know na Lord, ipipining pasagdan. Naman may daghan nga mga Lord, mga iatubang nga mga lalain nga mga problema karon, Ginoo, sa among kasing-kasing. Sa among mga sitwasyon, Ginoo, kay balo kami nga nagauban ka kanamo, O Dios. Lord, salamat sa akong mga kaisuunan kanamo, Ginoo. And Lord, padayon ka, Ginoo, nga maghatag, Lord God, ug kusog kanamo. Padayon ka, Ginoo, ang imong grasya magauban, magabukbo kanamo, Dios, para kami makapadayon, Ginoo. Salamat kaayo, and Lord, may your word, Ginoo, maghatag, Lord God, ug makikistorya kanamo, Dios. Ang imong pulong, Ginoo, karon, Ginoo, penetrate, ma-absorb sa matag usa, Ginoo. Lord, walay ako ang Ginoo. Akong giampo, Lord, I submit myself to you, Lord. I submit to you, Holy Spirit. Lead me, Lord.
Speak to us right now, Lord God. Fill us, Holy Spirit. Thank you, Lord. We give you praise. In Jesus' name. Amen and amen. Praise God. No, ato palakpakan ang atong buhay na Diyos. Praise God. So wala kang ko'y kuan karon, wala ko'y PowerPoint. No? Pwede na makuntang ang text passage. Kay baon naman ako laptop lagi. Gamit pa ni Paul. Amen? So, okay, so ang akong topic, no, for this afternoon, no, ako ang sa Matthew, sa 2 Timothy, rather, 2 Timothy chapter 1, verse 8 to 14. Sige. 2 Timothy, kung naamoy Bible mga igsoon atong tanawon sa mas nindot yun, dili ta mag-rely din ha. Verse 8 to 10. Oh, chapter 1, verse 8 to 14. 14. Mm. Second Timothy. 2 Timothy chapter 1, Basa ra. verse 8 to 14. Okay? Later. Okay? So, ang title na ko, sa ako, ang topic for this afternoon is My Faith, My Top Priority. Okay? My faith, my top priority. Okay? So, gagmay lagi. Ato lang tagsa-tagsa doon, nauna na. So, priority. Why is that important? Nung ano man importante man sa usa ka Kristohanon, no nga naatay priority gyud. Okay? Ngano naman tay kinahanglan gyud ta nga naatay priority sa kinabuhi. No? Kay kabalo ta karon mga igsoon, no? ang kung wala man gyud tay priority sa atong kinabuhi, ma-out of focus ta. Kay ang demonyo karon, grabe kaayo ang hatak, grabe kaayo ang iyahang pagguba sa atong kinabuhi ba kay balo naman siya, hapit na siya hukuman. The Lord is coming, hapit na mo abot ang Ginoo. No? So mumitad na siya. No? Kinahanglan sa usa ka Kristohanon, kinahanglan hibaw ta sa atong priority. And we all know, church, ang atong priority as believer, as Christian, ang atong top priority is, above all is, God. Ang Ginoo, ang ato ang top priority. Ni agribata nga atong top priority karon is ang Ginoo. Kinsa may makaingon nga ako priority karon ang Ginoo. Amen? Amen yun ya. Amen. Basig kuan ha. Mag-amen ya. Dili di ay. Nakaduhog ang Ginoo ana. No? Okay? So, unsa man ang priority? No? Ang priority, mao na siya imong gihatag og importansya. Mao na siya imong gihatag og importansya. So karon niingon mo nako nga inyong top priority ang Ginoo, nag-amen mo, no? So karon ko pangutan-on ta mo. Kumusta ang atong relasyon diha sa Ginoo? Kumusta ang atong pagbasa og Biblia? Kumusta ang atong pag-ampo? So, 100% ba nga gihatag ninyo diha sa Ginoo? Ito priority maka nato ang Ginoo. Amen? So, mao na nga kay ang wayon ko ang priority man gyud nato mga igsoon mo demonstrate na sa atong action. Mo demonstrate na sa atong ipanghuna-huna. Mo demonstrate na, no, kung asa ta niya dadon. Sumuna importante kaayo nga naay kita priority ni bawon unsa ka tong priority sa atong kinabuhi. Amen? Okay? So, in connection ana mga igsoon sa atong tema karon, ang atong tema karon sa March is unashamed to proclaim
the gospel until the end. Mo na itong tema, mo na itong theme sa atong anniversary. Kung sa atong theme sa atong anniversary, basig anniversary ito, wala kayo sa itong tema. Okay? Unashamed, kara di ayo. Okay? So, ipanghatag ko niya ni yun. Okay? So, mo ni siya. Unashamed to proclaim the gospel until the end. Okay, mo na itong tema, unashamed to proclaim the gospel until the end. So, mo ni nga connection ani sa ato ang team karon. Okay? So let us study no sa 2 Timothy read. Basahon nato sa 2 Timothy chapter 1 verse 8 to 14. Okay? Unsa na siya nga version? English Standard Version. So, sa'yo ma? Good news? Okay na. Okay, sige. Ano? Okay na. Okay, so chapter 1 8 to 14. Do not be ashamed. Okay? Do not be ashamed then of witnessing for our Lord. Neither be ashamed of me, a prisoner for Christ's sake. Instead, take your part in suffering for the good news as God gives you the strength for it. He saved us and called us to be His own people, not because of what we have done, but because of His own purpose and grace. He gave us this grace by means of Christ Jesus before the beginning of time. But now, it has been revealed to us through the coming of our Savior, Christ Jesus. He has ended the power of death, and through the gospel has revealed immortal life. God has appointed me as an apostle and teacher to proclaim the good news. And it is for this reason that I suffer these things, but I am still full of confidence because I know whom I have trusted, and I am sure that He is able to keep safe until that day what He has entrusted to me. Hold firmly to the true words that I taught you as the example for you to follow and remain in the faith and love that are in union with Christ Jesus. Amen? So, atong mabasa diri mga igsoon no sa chapter verse 1 na ay duha ka gi-instruct si Paul ni Timothy. Okay? Ang Timothy nga book, no? Letter na siya gikan ni Paul. I-address nga to ni Timothy. Now, kinsa man na si Apostle Paul? Okay? The Apostle Paul was one of the most influential leaders, no, of early Christian before. Sa una, no, siya ang usa sa mga influential nga leaders, no, sa church, no. And then even his life, ang iyang kinabuhi, wala siya pakialam kung sino mahitabo sa iyang kinabuhi, no. And I believe, church, nga ang priority yun ni Paul ang iyang pagtuo. Ang iyang pagtuo. Okay? Wala naman siya pakialam kung prisuhon siya, i-persecute siya. Kibaw man siya sa iyang goal, sa iyang priority. Okay, so sa verse 8, nag-ingon siya, ibalik Paul. Sa verse 8, ingon siya, do not be ashamed then of witnessing for our Lord, neither be ashamed of being prisoner for Christ's sake. Instead, take your part in suffering for the good news as God gives you the strength. See, naay duha ka ginstruct diha. Number 1, unsay giingon ni Paul for Timothy, and I believe, church, dili lang ni para kang Timothy, no? Para usab ni sa atoa. Nag-ingon diha, do not be ashamed. Do not be ashamed. Ayaw mo kauwaw, ayaw mo pagdaw, ayaw mo kahadlok. Para sa unsa, no? To witnessing for our Lord, no? So dili ningon siya nga dili ko no tamao, kay nga naman, no?
Kay kay kabalo man ta kung kinsa ang ato ang gidala, kinsa atong gi-witness. Unsa man ang witness? Kung for example, kinsa man nakakuan diri og crime. Kaya naay crime, di ba, kung ang witness kung naay patay, no, mangita man sila witness, di ba? So unsa man ang witness? Kana siya kanang mo na siya nakakita or naka-experience, no? Mo na siya evident ba? Proof, no, nakakita sa unsay nahitabo. No? So, mo na nga kita kay balo ko mga igsoon nga kita naka-experience ta kung unsa ang ato ang Ginoo, di ba? So gitawag ta, no, as witnesses. Kung Kristohanon ka, kung believer ka, witnesses ta. Na-experience ba nato ang gugma sa Dios? Na-experience ba nato? Amen. Ang salvation, ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato, na-experience ba nato? So, kung na-experience na nato mga igsoon, ngano maulaw man ta nga mo saksi? Ngano maulaw man ta, ngano mahadlok man ta nga mo witness kung sa gibuhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. No? Okay? So, sa verse 9, nag-ingon siya, atong tanawon, kung sa gibuhat ni Jesus sa atong kinabuhi. No? Sa verse 9, yun siya, He saved us. He saved us and called us to be His own people. Kung sa gibuhat ni God, ni Jesus sa atong kinabuhi, saved. Giluwas ta. O karon mo nang rason nga naatad diri. Nakailata sa Ginoo kay giluwas ta. He saved us and called us to be His own people. Unsa man ang called? Gitawag ta, no? Gitawag ta dili lang kay lingkod ta dinha. Musimba lang lingkod. Gitawag ta dili lang wala tay gibuhat para sa Ginoo. So dapat gitawag ta para mubuhat, para mupadayon sa ministry sa Ginoo. Gitawag ta para musangyaw, para maging witness kung unsa ang gibuhat sa Ginoo. Unsa man day purpose sa Ginoo nga numang ni anhi siya, di pa to save us. Kung wala siya mo ari mga igsuon, walay kaluwas ang tanan ta. Kung anta ato ta sa imperno, anto sa hangtod. Kung wala siya mo ani, walay kaluwasan. So kita, no, gitawag ta para kung unsa man ang gisugdan sa Ginoo, kita magpadayon ana. Gusto sa Ginoo mga igsuon nga ang tanang tao maluwas. Ang tanang tao dili malaglag. Kundi hatagan ni bato o kinabuhi walay katapusan. So mao na mga igsuon nga unsaon man daw ato ang sa Romans chapter 1 verse 16. Please go Paul. Okay. So na kayo I have ngano mang dili man ta ngano man di man ta mauwaw no nga mo witness sa gibuhat sa Ginoo sa ato. Okay? So sa Romans chapter 1:16 it says, I have complete confidence in the gospel. It is God's power to save all who believe. Ngano kunong dili ta mauwaw nga musangyaw sa pulong sa Ginoo or sa gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi? Kay nag-ingon siya diri, it is God's power to save all who believe. God's power. Those who believe. So, sa Romans 10, chapter 10, verse 14. Romans 10:14, ingon siya,
But how can they call to him for help if they have not believed? Okay? And how they can believe if they have not heard the message? And how can they hear if the message is not proclaimed? Okay? So para sa mga tao, unsaon man dila pag makadungog kung walay musulti? Kita nakatry na ba tang ni testify or ni proclaim sa gospel sa Ginoo? Isa may nakasulay din eh. Wala Jud. Ganina. Ha? Kami ganina. So dapat kita makakuanta na. No? Si Paul na isa taxi driver. Mao na mailhan na sa akong gisulti nga ang atong priority mo demonstrate gyud na sa atong action. Kung priority nato ang Ginoo, bisag asa ta imuta mo taxi ta or bisag asa ta mulakaw, isang yaw gyud nato ang pulong sa Ginoo. Isang yaw yun. Kaya mo man ato ang kuan. Mo man atong priority. No? So, dili naman na ingon nga ay kanang di mo kay baluan na si Paul Ramon ug si Atenel pa kay baw master kay expert kaya na. Sangyaw sa pulong sa Ginoo dili man na ingon nga kinahanglan kuan kanang knowledgeable jud ka sa pulong sa Ginoo. Although advantage siya pero dili not necessary. Ang importante makasangyaw ang imong ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Labi tay pangutana na ingon nga kanang what about kanang kinahanglan ba dili mag-train para sangyaw para nami makasangyaw mi sa pulong sa Ginoo. Ang sa unang panahon New Testament, is kang Paul nga time. Wala na sila training. Wala sila mga manual nga gigamit. Unsa na may gikuan nila gigamit nila. Ang unsa ilang na experience. Si Paul grabe ni. Persecute ka ni siya mga believers sa una, magpatay mang galing ni. Pero gihatagan siya og kuan sa Ginoo. Kuan siya giusab ang iyang kinabuhi. Naluwas siya, usa siya nga naluwas. Pagluwas niya, gihatagan siya grasya sa Ginoo. Non-stop pang iyahang pagsangyaw. Ug hangtod karon mga igso naka-benefit na. Karon. Amen? So, mao na nga nganong mauwaw man ta, bisa mingon sila mawawon man ko, dili man ko. Naman siya extrovert, naman siya introvert, di ba? Para introvert kung nagilumod kayo nga nakita ko ngayon na, dili jud pareha. Nasa uban nga kanang andi kanang sapa kayo ba? No kanang sige lang istorya. Nasa uban hilumon kayo. Bisag introvert ta mga iso, pwede na nato ma-share pinahagi sa atong mga experiences. So, mo na kung giingon walay rason nga dili ta makasangyaw kung sa ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. No? Okay? So, mo na siya okay. Sa balita sa kuan 8. Okay. So sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mga igsoon, dili lang na siya dili na siya smooth ang tanan. Nagingon siya dire. Instead take your part in suffering for the good news. Take your part in suffering. So meaning kung sangyaw ka sa pulong sa Ginoo, naadjunay suffering. It involves kuan gyud kanang nga kalisod or usahay, di ba na usay ugal-ugalan ka. Usay kanang ang mga friends nimo layuan ka. Sa mga boring na balangis ginawa na siya pang Ginoo. So, usay masakitan biyataan na even na sa atong family na mga ni uban diri nga mo sangyaw sa pulong sa Ginoo. Ingon ka gabuang na ka. Kasuway mo anak. Ingon ka napraning na siguro ka.
So naa dyan ay mga persecution nga may tabo. So dapat aware ta ana. No kay basig mo na inyuhang kuan ba nga makahunong wa din ako kay kanang bugal-bugalan man ko. So dapat jud mga igsuon nga kuan gyud kanang bold gyud ta. Mo kuan gyud ta aware gyud ta nga ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo na dinay labot yun na ang side persecution. Kasuway ko si Paul, ana, di ba? Naingon si Paul, sayang nga si, ako igagaw, o angkol to, no? Yun siya nga, sayangan mo eh. Yung gisayangan yung talent, anak. Yung magigahin mo ang oras, anak. Kada ko nang takag, kung trabaho, kada ko kag sweldo. So, na-adyo yung mga anak ng mga situation. Okay? So dapat mga isuon aware ta anak. Pag unsa may giingon sa Ginoo anak. Diba ingon sa pulong sa rejoice. Kung naman gani yung persecute nato anak, rejoice. Give thanks. Magpasalamaton ta. Dili ta mo give up. Dili ta mo give up. Okay? So nindot man gyud na nga maka-overcome ta. Nakaingon diri sa pagbuhat nato the although na sufferings mga igsoon, ingon siya, God gives you strength. God gives you the strength. Muhatag siya usog nato. Wala siya muingon nga kuano na niya, kanang kuano na niya, but muhatag siya usog nato strength to overcome anak. Amen? So sa verse 12, unsa may kuan din. Sa verse 10, rather, verse 10, what did Christ do? Okay? So what Christ, sige, verse 10, but now it has been revealed to us through the coming of our Savior, Christ Jesus. He has ended the power of death, and through the gospel has revealed immortal life. Okay, so unsa nagibuhat diri ni Christ? Na-overcome niya ang kamatayon. So di ba nindot kaayo na mga igsoon? Dili physical nga kamatayon, kundi spiritual nga kamatayon, spiritual death. Amen? Tungod sa gahom, tungod sa gibuhat ni Christ, naatay kinabuhing walay katapusan. Eternal life. Gidaog na niya ang kamatayon. Supposedly wala ka ta. Pero gidaog na ni Kristo. Amen? So, naingon siya sa verse 12. Okay? So verse 12, and it is for this reason that I suffer these things, but I am still full of confidence because I know whom I have trusted. Okay? Ngayon si Paul diri, no? Confident kay siya, kay kabalo man siya sa iyang gisaligan. Kay bawo siya sa iyang gituhuan, no? Kay balo siya, no? Yun siya, I am sure that he is able to keep safe until that day what he has entrusted to me. Kay balo siya, no nga, ang Ginoo mo sustain sa iya, no? Magbantay sa iya. Kung buhat ka, di ba I think kung nakadungog mo kay Pastor Joel last Sunday, di ba nga, kung magbuhat mo ani mga butanga sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, kinsa magauban nato? Ang Ginoo, I am with you. Kung buhat mo, share mo sa pulong sa Ginoo, magauban yun ang Ginoo nato. So gusto ba tama, pwede na ito kauban ng Ginoo? Sangyaw ta. O sangyaw ta sa pulong sa Ginoo. Amen? Okay? So, nganong sa kay possible reason, nganong kuan man, nganong mang usahay mamugnaw ta sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kisa may nag-try din na gugma. Kita tanan, no?
May gugma. Pero galugayan ba, mawala naman na ang gugma. Pero kanang nahigugma jud ka ba? Kanang first love mo. Diba? Kung una ka nahigugma, chulo, kuhan kay chul, di ba? Kanang buhaton nimo ang tanan. Di ba? Ano pala? Oh. Buhaton nimo ang tanan. Kaya gugma man ka. No? Eh, naka-anak. Pauchod. Okay? So, muna nga, maybe ang atong first love nato sa Ginoo nawala. Namugnaw, nawala. Pero may nagsinugdanan ba? Ano man, uya, paminyo na gani. Ano gayan? Wala rano. Pero kung pirmi ka kanang gugmaan kay ka ba? Pirmi ka in love. Pirmi ka in love. Hindi mo na mag-isuon, te. Ha? Madugay na, huwag mo mag-isuon. Oh, Jude. E pero makuban. Magan yun. Okay. So, kung kanunay ka in love, buhaton ni mo tanan. Buhaton tanan. So, mo na akong gingon ba, ano ka, ano dili, ngano karon kuha naman nato ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Muralag wala. Muralag, kuan ba, kay tungod, siguro, ang ato ang love, no? Diha sa, atong love, first love nato diha sa Ginoo na wala. Amen? So, mao na mga igsuon nga, kung ano ka nang, or maybe, ang atong priority dili na mao. Nag-amen mo na ako ganina, di ba? Okay? So, ilingon mo nga, priority na to ang Ginoo, amen. So, i-check na to, i-evaluate na to, tinuod ba yun, na priority yun na to. May mo ang every Sunday, musimba ta, priority ba na to? Ilingon mo mong amen. Ang pag-arriba diri priority nato. Ha? Priority pa? No? Kay usahay mo gud. Nindot na nato dili man nadautan nung kanang mo trabaho ta, no? Dili mo nadautan kay need man gyud na nato pod. Pero atong hunaon mga igsoon nga ang atong purpose diri sa kalibutan dili pang kalibutanon. Our citizenship dili dinhi kundi sa langit. And sad to say, there are a lot of Christians bang kuan yun, nakafocus na lang sa trabaho, even Sunday wala na yung time. Nakafocus na lang kung ilahang kuan mas nindot nila, mas unahon nilang outing kaysa fellowship, kaysa Ginoo. Unahon nila kung sa padiha nga dapat nilang barkada, kaysa Ginoo. So, na nga, i-check yun na ito atong kuan mga priorities sa kinabuhi ba. Atong priority, unsa man yun. Unsa man yun. Okay? So, sa 14, no? Sa motong gingon nga, si Paul, kay balo siya kinsa iyang gituhuan, kay balo siya unsa kabilidad sa iyang gituhuan, ang iyang gituhuan, no? Nga, ang Ginoo niya makaluwas. Makasave. Ang Ginoo ni Paul, sa lang atong Ginoo. Dapat kuan gyud ta, confident gyud ta, no? Sa gahom sa Dios. Amen? So, sa 14, verse 13. 14? Siya. 13. Okay, hold firmly to the true words that I taught you as the example for you to follow and remain in the faith and love that are ours in union with Christ Jesus. Kung saan man ang hold firmly, yun siya. Keep the word, no, keep the word for it is true. It implies that we are doers, no, doers ta of the word, not only hearers. No, doers ta, mubuhat ta kung unsa ang gisugo sa Ginoo sa ato. So ato tanawon sa James 22 verse 23. Okay, James chapter 1 verse 22.
Okay. Ingon siya diri 22 to 23, it says, "Do not deceive yourself by just listening to His word." Okay, do not deceive yourselves by just listening to His word. Instead, put it into practice. Put it into practice. Okay, put it into practice. If you listen to the word but do not put it into practice, you are like people who look in a mirror and see themselves as they are. Okay? So, unsa may giingon din na, no? Dili lang ta photograph ta maminaw, kundi buhaton din nato. We'll put it into practice, mga igsoon. Ato yung buhaton po. Unsa may giingon sa pulong sa Dios, atong buhaton. Atong isangyaw. Ug mauna ang ato ang negosyo. Bago natin negosyo, networking. No? Ang atong negosyo is to bring people to Christ. Nabi tayo ba ninyo na shira nimo sa pulong sa Ginoo, mingon mind your own business. Yung mingon tanga mo na yung business. No? To share the word of God. Daghang kay balong ta mga ison karon bago lang gani mi naglubong at kay balong man siguro mo nga namatay ang papa ni Ate Lucia. While dito ko nag-attend mi sa wake no nang makaingon jud ka ba mga tana ako lungon. Makaingon jud ka ba nga ang tao na adjuray kanang katapusan. Namatay siya 88, taas na kay na ha. Iyahang wala siya dibati, wala siya sakit. Sige, natulog kay gud siya, sakit lang yan. Natulog siya. Ako muna sa katiguangon ito. So muna kung gano'n na ba, bisan di ay o sa taas ni kag kinabuhi. 88, no, sa taas naman yun na. No? Pinakataas na to siguro, 100 plus, 101. Wala siguro gado 120 gan, 110. Wala rin nakaabot ka ron. 199, wala na ang pinakataas. 101. No? Bisan di ay kung sa inana ang imong ang imong kinabuhi pataas-taas. Hindi sa kalibutan na agi gihapoy katapusan. So ang question din mga igsoon nga, gigamit ba nato para sa kahimayaan sa Ginoo? Gigamit ba nato? Kay anytime, wala ba ta kay balo? Wala dito kay balo sa itong kamatayon. And even sa pagbalik ni Christ. Ang pagbalik ni Christ, dili lang siya sa pagkuha nato. Dili lang siya, dali na mo, hello, naabot ako. Dali na. Dili lang inaana ang pagbalik ni Christ. Kaya ba mo ang pagbalik ni Christ? Mga tubang ta, o i-account ta niya, kung unsa atong gibuhat diri sa kalibutan. Paninglan ta niya. Naba kay nadang kalag para sa ako Naba kay nasangyawan para sa ako Kung nagtuo ko mga isong daghan kaayo nga wala pa jud kaila sa Ginoo. Nangamatay na lang. Wala pa jud kaila sa Ginoo kay nganuman ang mga Kristohanon maghilom-hilom man. Mas ganahan pa man sila mag-TikTok. Mas ganahan pa sila mag-Facebook. Mas ganahan pa sila kung sa panina ilang pambuhaton kaysa buluhaton sa Ginoo. Nanay nagtinga dira, no, nga kinahanglan og tagkuan, kanang masiran kong tanato na managan. So, I just want to encourage yung mga igsoon. Buhaton nato. Kita ang gitawag sa Ginoo. Kita ang giluwas sa Ginoo para ma-share po nato sa uban ang gibuhat niya sa ato.
Kung ito giingon, kung saan man makadungog, makahibalo ang uban, kung walay mo istorya. Kung saan mo pagdungog nila, kung saan man nila mutuo sila, kung walay mo share. So mo na nga, kita as Kristohanon, kinahanglan dita, magpakabana dita. Amen? Magpakabana dita mga Igsoon. Amen? So, dili lang siguro na ako taas-taason, no? And I know ma-open ang atuhang hunahunang katong kasing-kasing karon mga Igsoon. Buhato nato kung saan ipabuhat sa Ginoo nato to share Jesus to others. Amen? Okay? Maninog ta mga Igsoon. And musicians, please, atong kantahon ang katong opening song na to. Praise God. Hallelujah. Praise you, Jesus. You are worthy. Let us focus ourselves in the presence of God. He wants to touch you. God is here, church. Gusto niya i-feel ka ng atong kasing-kasing. Let's sing that song.
gamiton ang ating kinabuhi. Gusto sa Ginoo ang ating kinabuhi para lang din sa iyaha. Gusto ka niya gamiton para sa iyang buruhaton. At church, karon ato nang isabit, ato nang ihatag diya sa Ginoo kung unsa man na nga mga babag sa atong kinabuhi na dili ta magamit diya sa Ginoo. Ato nang ihatag diya sa Ginoo, ato nang isugid diya sa Dios. Ug atong isulti karon, atong ipataas ang atong kamot diya sa Ginoo. Ug isulti kini Ginoo, aniya ako o Dios. Gamita ako. Gamita ako Ginoo. Ang akong bakba o Dios. Gamita Ginoo. Nga musulti. Musulti o Dios. Para sa kaluwasan ng Ginoo. Ania Lord ang akong kasing-kasing. Akong gihatag diha kanimo Ginoo. O karon o Dios, gusto na akong lugar. Gusto na akong buhaton Ginoo ang imong ipabuhat sa ako ang Ginoo. Use me Lord. Use me Lord. Use me Lord. Empower us, oh God. Empower us, Lord. Use our lives, oh God. Use us mightily and
Okay? So, na-bless ba kita karon sa atong mensahe sa atong agipatayag sa atong Dios, no? Pinaagi ni Pastor Nelfa karong hapuna. No? So, insa may nagkayo na diha ang kwan, ang desire sa pagsangyaw. No? Sa una bitaw ako yung akong kuano is kana napiguyong ko ni pastora sa una. Pero oo pa ko. Panaadyo ka ng dili na ko masabtan para gusto na ko ipagawas. Sus pagpagawas ato ganahan naman ko sumsik sangyaw no. Tabian na kin ko ba. Ano man naging mo basta naan mo ang balang espiritu din na kapugong sumbakbak. No? Kanang asa kadalhon, kung priority yun din mo ang pagsangyaw, no, ganina bitaw ang taxi driver na mo, dili isa siya ingon nga ikontra siya or ibati siya, no? Ikuan din siya sa Ginoo kay Lord, mo man ang pagmina mo ako nga Lord, dalhami sa mga tao nga ready na or ready maminaw, minaw sa iyong pulong. Wala pa adawat sa kaluwasan. So, mo na yung mga man of peace. No? Mga willing to listen. No? Dili makikibati ni mo, dili makikontradikт ni mo. Maminaw na sila. And then, willing to accept. No? To, dili siya ingon nga that isod siya pasabton mo na yung mga man of peace. So, kung gusto ta nga mas effective ang atong pagsangyaw, mag-ampo ta nga dalhon ta ang atong tiil sa balang espiritu, no, sa Ginoo, kung asa ni silang natawanan. Man of peace, for example, si Ate Mary Jean, daghan man siya kaila, daghan siya mga amiga, no? Yan si Ate Mary Jean, tabian. Dili mauwaw o mag-istorya sa mga kadaghan katawhan. May ana ba mo ni mga man of peace? Dalon ka dito sa kanang nga tao, no? Mauna imong connection, kaya na siya, at dalhon sa kanya sa iyong mga amiga, mga amigo, mga kauban ba? Kung asa ito napitan na ilagang tapo. So, siya ang imong connection. Mauna siya yung man of peace. Pananglitan sa barangay, no? Na kay ila-ilang kagawad, kunsihal nga, daghan sa kay mga kaila, influential nga people. No? Usa na nga atong iampo nga dalhon taan ang mga tawhanan. Okay, diha ba ta maka-connect? Diri ka magkuano kay napoy mga dalhon ka dito sa Omega. Nato siya daghan dito nagbuyo yung mga igagaw sa buyog sa usa ka balay. Dalhon ato nga magsugod ba kay study ka dito. Magsangyaw ka dito sa may kaigsuonan. Mao na siya ang man of peace nga atong yung atong iampo, person of peace or man of peace na sila na siya mga influential people na willing sa maminaw, yan naasan sila yung mga links para makaadto ka sa mga pagkailaing tao. No? So, share lang na po ganina sa taxi, okay siya, iya daw mo na isuon born again, and nagtrabaho siya sa Saudi. And mas na-expose daw kuno siya sa Quran, pero dili sarado ang iyang mind para maminaw sa pulong sa Ginoo, sa tinuod niya Ginoo. So mo to gitagaan ako siya, sangyawan ako siya, no? Sangyaw ko sa may balita. Gigugma tas Ginoo, mo ni muna. Mo man gyud na pinaka number 1 natong importanteng masangyaw, no? Gigugma tas Ginoo. Mao bitaw nang viral ta niya sa atong sala pinaagi sa pagkamatay niya sa krus. Ang dakong gugma na John 3:16. For God so loved the world, so love, dilingon na love. For God so loved the world. Gugma kita pag-ayo sa Ginoo. Kung ka na nagugma, mao na nag-sustain ka na to. Nung sa gugma sa Ginoo, mao na'y naghatag og strength nato. So ato yun na siyang i-share po na si Jesus Christ, ikamatyan na dito sa krus sa Kalbaryo, aron kita maluwas na. So, dili lang na nato ato
ng atong kaluwasan. Una tayo mga pamilya, amiga, silingan, nga wala pa nakadawat sa kaluwasan ato ng isang yaw. O ang giingon, di ba, sa pulong sa Ginoo, promise sa Ginoo, giingon pa ni Pastor Joel last time. Saan sa Ginoo? Do not be silent. No? For I am with you. The ones nga ang imong desire, imong isang yung pulong, away, sa unsang pa awang-awawon, bubuka din yung baba o masturya kita din mo ang angay ng istorya. Bisag unsa pa ka kahinumon, gamiton juga Ginoo, mustorya juga o musangyo juga sa mga balita. No, walay mga pubungan na. Kay naa na to ang Ginoo. Ginoo so for I am with you. Sa kung may kadlo ka na to, naa na to Ginoo sa atong luyo. Diba wala na. No? So, ato ginong i-practice mga igsoon and hopefully usa kay ta sa atong tema this year, unashamed to proclaim the gospel till the end. All creatures sa tanang katawhan, dili lang diri sa south, no? Sa tanan, sa tagalong nga lugar, una atay chance, usangya witang, no? Naatay chance nga makasturya taglay tao. Atong pangitag paagi kung asa talusod kay makasangyaw ta. Kung isang pinaagi lang nga Jesus loves you. So, nakaway problema, ay kabala ka, dako o Ginoo. Yan na lang. No, so, di na tutugay no, aritas musikta sa ato ang giving. And kinsa ganito ay assign ka for exhortation. Si Brother Walter. Okay, ato magkuhan sa baba. Salamat. Ngayong hapon. Tanan na-bless good, no? Sa itong Mrs. Carolina tayo ang good leader ni Pastora Lucas sa hapon niya. Salamat kayo ni So, nagkakaroon sa ato ang giving. So, ang ato ang giving, magpasabot din sa ato ang kasing-kasing din sa locally ang kasing-kasing ato na mag-full support kita sa ato ang gibuhat ko din sa church. So, may gibuhat din sa Quran. Sa Romans 12, verse 13, tingnan din umabot ka mo hanggang sa mga pinanglangon sa mga balaan. Batasanan ninyo ang pagkamabi-abiyon. So, magkahatag kita, pinaagi na sa atong pagkabalaan. Dili kita makapuli makahatag na wala tayo kita mabalaan. So, ato ka na yung panikabutan na maghatag din kita uban ang atong kasing-kasing kay sa unang panahon na maghatag kita na dili uban ang atong kasing-kasing dili gid kana dawaton sa Dios. So nasa may passage anang atong gamay lang aron mahimduman o ma-refresh na to atong kuha. Basta sa pagbalingon namin. So Malakay Malakay 1 chapter 1 verse 8. So Malakay 1 chapter 1 verse 8. Kung ka mo paghahalad sa mga mananap na buta kana dili dautan og sa diha nga kamo maghahalad sa piang og dauton kana dili pud sa dautan. Igasa ka na karon sa imong mga gobernador kung mahimo ba sila kung madawat ba siya
sa imong pagkatao, makadawat pa sila sa imong pagkatao, para ingon si Jehovah sa mga kanon. So, nagpasabot ka na nga, hindi paghatag sa katawan na kuwan bitaw, yung mga toilet obedience, puso mo, pinasikasin, kanya, dilisag siya kuwan ka ng clean money, clean money. Dili bitaw siya ngayon na nakuha ka na itong pantaha, pinagi sa pagtikas-tikas ka na naman, parang makahatag lang ka, hindi na pwede. Hindi kita nagawa dahil sa Diyos. Ang atong ihatag, pero di ka man sa pagdaan, ang atong hatagan, mga malaki. Muna ba, ang atong ihatag, naabigin sa atong kasing-kasing kung limpyo. Huli. So, karon, ang padayon ba sa atong panghatag, kini, atong i-ampong sa Ginoo na dawat o na atong gasa, isang gamay, na inaabot sa atong kasing-kasing. Amen? Yes. Hallelujah. Praise God. Thank you so much. Brother Walter, and let's all stand up and let's give unto the Lord. Tudluhi kami sa among pagkamulihatag o mapasalamatan kami mo o Diyos o gamitan ini among mga hatag sa mga iyong mga pamaag o katuluhan sa imong iglesia o Diyos. Kaya kini maoy among katuluhan. Ang among mga kadaugan o ang among mga pagkampo na magtungan o magkinabuhin ilaagin sa mga presensya ng Diyos. Amo kining mga pasalamat o dawaton ang iyong ngalan yes sa mga Diyos. Kini among ipangayo ilaagin ni Kristo among Ginoo. Amen. Punta ka na sa pagpapakapag ng Diyos. Amen. Praise God. So para sa itong announcement, mga igsoon, no?
Next Sunday, no, anniversary na yun nato. Lagi pa bata.